backlight mga ka-idol. Ay itatag ladder or hagdan na nautag presyo. So unahan siguro. So uranay na ito mga idol. Sa batong makita na ito nga murag na organ na dyan. Lagi naman siguro ta. Isa ilo na ta. Marag beresunahan. Hindi ito banda. Basta kayo na agian. Basta man ito makita na ko. Ganun na. Nawa tas passing mga ka-idol. Surplus o basin diri oh. May surplus na katatak oh. Pero surplus mga salina man na. Sa unahan pa mga ka-idol, sa unahan. Sa unahan ta. So may backlight na dali. Nakuha poste mga ka-idol. Sa ilo rata. Nawa mas passing mga ka-idol. Diin man to dapit. Saag na ta. Asa na ta nilipita. Nagian na mo to ganinang naay mga baligya nga ladder or hagdan. So gamit na sa mga ka-idol pang kat-kat-kat. Sama-sama trabaho, mag-install og aircon, mag-cleaning. Ayun anak. Basin dito sa unahan. Ang murag na labayan ra nato. Murag tuwa dito sa unahan. Mga ka-idol so nanubra ra ta. So, ano na itong price? Dari oh, hardware na, hardware dari. Naglantaw ta. Tawid din mga idol. Kapunit natin, sir. May mga ladder din. So, price lang. O may mga ladder mga idol. Kasi klase lang ang ladder. Tara. So, ini surprise ani. Kasing ladder. Surprise niya. Bisin ako. Kamu to. Malay na ko dala sa inyo ha. Kamu ba yung nag-inform sa mga punduan ko na ako na makikiyan. Ay, di ba nag-sisi? Oy, nag-sisi. Medyo may kamahalan. Asa i-send sa iya ha? Wala no. Na 3,000 lang. Pero para aware di ba? so kini na ladder. Kaya po 150 po.
So, price mga idol no, 6,000. Pero okay na. Yes sir, wala kong lagyan ba sir? So, gawas ta, gawas. Kapag tag 3,000, murag langanin to mga ka-idol. So, dili pa ko mamalit ron ha. Nananao pa ko presyo. So, presyo dito 6,000, almost 7,000 na ang presyo. So, so next month lang siguro ta mag palit og ladder. No? So, balikan na to sila si Aday dire, kaya nagdula si Aday. May mga dinosaur sa unahan. Dinosaur sa unahan. Pero may dinosaur, may mga pambabae, color pink. Nilihok. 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 So, ika na dito mga kadol, nag-inquire ta og ladder no, ilang taon lang to presyo. Medyo kaya ra pero inquire pa ta sa lain ng mga bigyanan. So, sa Aday na dito sa sulod mga kaidol. Nasa ron banda. Dula dito. Slide siguro. Hulaton na to diri sa gawas. Good luck ng baway.